dari kay nang limpyo dari kuan kay dagang sagbot. Kuy anak ko lumighas. Yung mga bata diha mga kuan man. Gawan ay mga basurahan dito oh. Niahang giputlan dering kanina kay abot sa kuryente. Gusto niyo yung agi ninyo dari kinapa may sagbot. Kanya ag siili di ay lang gi tamnan. Morning guys. Ano lagi yung panahon lagi karon guys na. Utso ang mga hilana at ubo. Kaniyang ubo guys mga pila ni kaadlaw. Sugod pa ni sa may Pasko. Pero umuubor ako kanang magabi kanang katur sa taman. Yan para maglisod kong ginawa. Kanang sabot lagi ta namo ni Imi. Kanang sila kubanan magpauban sila kadto sa Tungwa si Ate Flor de Lisa. Nang ubang adlaw 27 kay 26 pa man ron guys. So sa kuning bangon ako unta taud guys kay mag-relax ako. Kuan ka nang kay nang limpyo lagi pud bi kay nagka kuan dapat before mag New Year limpyo na ang mga kuan ja. Itong napita sa kuan sa ugangan adto dapit sa bahin sa mga suni papaidi kay naghanam kadto sagbot puyan ja taghasag das likod na limpyo-limpyohan na guys ja. Nakato kasi Cristel o si Nicole ag mag limpyo na ito. Sa wali po ko tulog guys kay napos papaidi guys na ang abaw ko to. Kay wako na siya tugay na lagi na sige pamati. So naman may dali sa kusina nag-atag. Ay. No bangon ko ron ang taon guys kay kuha ko itong herbal. Pero maadlaw di man nung kaso niyang kuan ubo. Gabira ka nang magigda na kung sa mo atake. No po. Karon pa may nawani nga kuan pati si nawag di ko ni nanay. Di ubo pud si nanay og hilantan pud. Gusto lagi karon guys ag tanan dari guys mga igagaw di papaidig pang ubo. Lanat. Sa napud si ibang mga silingan na dari nga nasa ospital kay gipangdigi. Manang si Cristel nang kuan og kanang population kay naalagi lamok. Say magdaob ning mahapon kay parwa ng lamok. Ya, nang daob kay maka kuan pud guys. Maka kuan pud sa ubo samot. Kay kuan lagi ta guys wanang balik ta kay malagi na chat lagi si Imi na nga kanang paubanan lagi na si Ate Flor sa magpa MRI ba to sa Chungwa. MRI o sa to kanang lagi niyang balik-balik og kanang sakit diya kuan ngipon diya. Ang gibalibaran kay mag-travel ko Cebu pa tra ka oras diya. Ubo ko niya na pinakaya. Manang balibad na naman ko guys. Si Papa Eddie guys so ba na siya makatrabaho kay malagyan na kanang nasa mga allergies sa diyang lawas. Kanang naay na nga katul-katul ba kanang murasag kanang bungang araw sa mga samad nga na. Asa na siya mo. Duty kay excuse me bawal ang kuan sa dagat kay ang sa wheelchair ba guys ang pagkaan ba nila to kay kuan uyap. Diya mo pilit na sa ijahang lawas ng sa uyap ba. Bang na po kurong tantaan guys kay kuan pa hinuna na 5 pa.
Laban na ta guys. Bangon ako nung magkuha ko kuan. Yaban na og dahon sa kuan. Lagundi sagol na. Ganito guys sa kuan. Kuha tao dahon sa lagundi. Wala na may may baso na Parapin ka. Masa guys kaya magkuha po kuan dahon sa yaban na kaya ang pagtundan sakit siya kay kanang lagi nag-ubo niyo dari mag yaban na sa may amo pero ako'y nagtanom na ni guys. Ako'y nagtanom dani. Salamat ka dyan mambikay na dari tagpuan niya tamang siya guys ang galis dan og tanom dari guys na putos ni siya mga white alisa lang doha siya dari po sa kuan guys apong gibutangan diya nakakita na dahil mo na kanapod na tangan na buwak hay kitchen man ni siya guys itong kuan gibutang lang mo naman ang TV diha kay o pa man kuan nagatehang sa kwarto ba nya dari ang gibutangan og snake plant niya itong paslaitan snake plant ang butang ang takluban guys di mo kuan si Chaba ka nagsimba guys di ganahan sila simba kay ilang paboritong pari may nagmisa Padirkini. Princess ba Miss Facebook Isun ditong tulo ka ano day. Ganong ang Pasko dapat may memorable o ganong dapis ang Pasko. so ni pang kutkut yung sa likod Encourage o change your attitude. More gratitude. More gratitude. More gratitude dahil ito. Kanya time. Spend Quality time sa quality pamilya. time with family. Yung kamis kay dapat daw musimba ta sa Dili ko no magkapoy-kapoy og adlaw simba. sa Pasko. Kana ko no may pinaka-importante sa tanan. Bisan ko walay handa basta Makasimba. kay mo ko nunay kanang joy for
Tapos sa Christmas, kung ano dyan mo ang Ginoo. So dapat musimba jud ka. Simbahan mo ang ano, batang ano, nagpaka ano para na Nag birthday or more gratitude. So tatay, Mura to. magpasalamat ka sa mga grasya nga nadawat mo niya. Pasalamat ko nito kay watang sakit. Ano. Tagpis kayo na lang, mas abot tagpasto. pasalamat. Kay quality time, so dapat daw samtang naapatas pong pamilya i-spend ko nung nila kay pares ko nung niya nga pare siya bala gusto ko ganahan ko nung siya mo celebrate siyang pamilya di ko niya mahimo natulog na lang ko Oo, siya. pero mo man pud wala man pud ko. Ako ba? Alagad man pud gihapon siya sa Ginoo. Ngayon siya nga ang uban nasa syudad mo larga jud pa is balay bala taas kay din niya basta makauli ra jud ko no mangitag pa maagi ba makauli sa pamilya para mag-celebrate Pasko. Salamat sa Ginoo nga nakaselebrate ta niya. Kanang pinaagi pud sa Ginoo nga Grasya, kunin mo may mga dito. grasya. Simba niya. Salamat kadyo. Grasya, salamat ta rin. Kay bisan og ako guys, wa ko nakasimba, murag kaduhar ko nakasimba sugod sa pag kuan misa digal niya karon wa man ko makasimba guys kay ikagli ko nga mokalit kog hagaghal dito sa simbahan. Nilibin nga ang simbahan. Nja si Papa Edi pud di pud pwede guys kay Lakso po panahon. Gaulan. Gaulan ini. Kuya lang gaulan ang gani. kuan day guys kanang uso karon dari ang ubo ug hilanat kanang tanan mga pagmangkon gali ni Papa Edi gipang hilantan. Uso manggut kay lain panahon. Ikaw nag-inom na kag vitamins kay na kapit na bag klase. Buyag. Di ba hapit na bag klase niya dapat mag-inom kag vitamins. Ipalitan bitaw kag kuan kay ano mag-inom. So mga to guys kanang gadong ag pa si Papa Edi. Prepare nag panihapon la. Kay di ata manihapon sa atohang round table diha. Oh. Kay nanihapon mi gabi dari man sa table nga kuan. Prepare na po sila panihapon na naman may isadaan na ito nga initino. Hala na inabilin dari usa ka buko ko anak ko. Nga, managpas ko guys. Masa di yung gipamalit? Hala. Chichirya pa dyan nga bawal ang chichirya. Malit din sila chichirya guys. Eh. Muna may cheese lagi. Saan eh? Prince. Nak, ito pera ko na ng plastic na kaya hindi magkalat. Maraton manggod mi ni ate. So, limpiyuhan na naman ang table dari guys. So, niya mong walhin dari ang Christmas tree. Hindi na po ng pasigaon na ito nagkanyunir. Nalagi nilo ang si Papa. Kaya mo, powder ni mo dayo. Hindi tama ni hapon. Hindi guys, kanang sikwa. Wala ko karag sud anak. Hindi ko magkanon ng hot dun eh. Wala na hukad na bas hindi kanon nga rice mo. Hindi ka na siya kaya yan. Kuan. Lang sa dala. Napaday mi rice nga red. Salamat di ka ni Sis Erlyn. Di, Nami jud kay siya muli kog buhol mo palit jud kog rice nga red dito mga barato ra man gud. Ipasakay ras bus. Siya sakay sa barge. Guys, na sobrang makaruho. Kau karasag gusod anak. Karon ni nak. Bugnaw na. Care about the process. Masa na? Ha? Hindi mamula. Aw. Kuan guys nang ihang gisudan kay okra. Magpatibi na pug kanak. Oh, para masaya. Dito ka Awa din na ni maapil sa vlog no. Kani nga akong photos na guys na. Naman na kuan dis. Kuwang pa ni si Ja og usa na butang man dahanan lain nga kanang tawag dito lucky plant. Mama ni si Ja photos nga magdala og swerte. So magbitay ato ang mga swerte diha. Pero nara jud sa
pagkuan guys, pagkugi. White. Nara sa pagkugi ning atuhang pagkuan guys. Panginabuhi. Guys, mo ni siya kay mix ni siya na ay murag ngani oh. Sa taon day ko ni Mi Mags and family. Kasi gikan ni imuhang prince ni Bibs. Ang Bibs Birongan gikan na siya kanino. Naobra na siya diha. Sandok ko. Nami litsong paksiw. Mga kapireta sa tuhong TV. Nasi Duterte. Ngayon na ta guys. So, ngayon ta guys. Habang wala na og TV. Hala, luwi lagi na sila. Ayaw pagdali ko sa TV pa. Dili ka dapit pa oh. So na niapon ta guys. Lagi Shopee ba unsa na iyang gi-Shopee. Nakaibaw naman siya mo shopping kasi Nicole raman tatoy makaibaw mo Shopee. May portal sa naman ko. Ay, Binder. salamat day kadyo sa iyang mami kay naka-Shopee siya. Hmm. Ay, i-attach pa sa? Nice na doon. Kaya ug mahurot siya, pwede na puno palit og ngana. Good na niya mami ko ano. Kaya sa kong plastic Ay, imo-bread day na siya? Iyang mga notes kay printed ba pero nakay nani siya. Kani yang A4 nga nani yang gipalit. Tang taon ra niya, tang taon niya. Nya oh, nya na kumpal na na imong mga notes. Ngay mo gud siya kay dili sabod kay dili siya kay ano. Turo ako no to pagkuan gyud sa tunimo pagsulod. Pwede na punan di ay kanang Pwede lagi, basta ano, pwedeng mabaga. Pwede gani kung mag-notes ka pang tangon nimo ni. Ni attach ra nimo. Salamat Yan mami. yung mga sinashopee dapat yung talagang kailangan. Shopee pa kuno siya og usa to mabot. Lampshade tong rechargeable ra masuga ka kusugong suga mo. Para imong study ko siya. Aron kung na stress na din ako muna og to study room nga ako ra usa pero kung suga sa akong dalan. So di man bigautan ko og kay ganahan si Christine og utan. Wala to nga hinlo. Sila si Christine lang ga ibot sa mga sagbot kay mapuyan naghas. Diyahan na sang giputdan ng kuan gahapon na ah. Kay maabot sa kurinti kaning tambis. Nak, init naman nak. Hindi ko lutuga bunglay. Duwa dari kay nang limpyo dari kuan kay dagang sagbot. Puy anak ko numighas. Yung mga bata diha mga kuan man. Burahan dito oh. Niahang giputlan dering kanina kay abot sa kuryente. Ito yung agi ninyo dari kinapa may sagbot. Kanya ag si Ili di ay lang gi tamnan nga apil-apil pud si Dante. Gilimpyuhan nila daris at tubangan daris lugar nila kay dapat mag New Year hinlo ang balay. Niag si Ili di ilang itamnan og kuan oh. Buwak ay kaning snake plant. Na mas Ili diha gilubong laom. Ah, karang kalabong na kaso na. Uy, ag si Dante ning tabang baka Dante. Wala. Uli nila dani, wala na hinlo na. Mao gani niya kay init na maniud to sa ta kay nagutan ko. Paborito ni Inday nga utan. Paborito ra ba pud ni mami nimo. Tan keso. Bisay ni siya. Kari sa lubuwad.
sige paorganahan ng mga kuan diha guys ito yung gamit sa Pasko. Guys, maniud to na ta guys. Salamat ka sa utan o kuan. Diya mambi man niud to ta na utan og bulad. Kulang nga rice, bahaw. Muna to. Sige pang puwan na naabot. Pagkalaya. Ya, dari siya mga bukto na abot na. Nakakadyo rasag ka ng Singot ba? mga puwan na di mo na sa pwede mabasa sa kuan. Yan, abot na sa liog. Liog oh. Katol po na. Yan, tilo na nga. Paslot na oh. Lapas na kasi ang lawas. So, na okay na. So, butang na sa pulbo sige ba. Hindi sa pwede mawasag dagat. Yan, sa dari si duyan mo na sagi. Kamot o nisugod nila po na. Kung saan na lang din na. Hindi kakao bawal. Nakan kayo oh. Sa makatugog mga gabi eh. Ito lang kung kayo manusok ba? Ikaw din iligo sa ulan no? Ha? Magsingot may iligo sa ulan. Ligo. Ulan ba? Di magsalod ka kanang salod ka sa drum. Naagi bago na po na siya nagpurba dari di. Agi sama-sama na niyang kanang rubber tree man ni si Jang ako ay. Daga sa ka rubber tree dari nang gibutang di. Mo ni mga pampasurti na to karong tuiga. Gitapad po na siya sa kanang bambu. O dili kanang kaniung kailan mo siguro dani oh. So atong gitapad. So nara ko'y gamay nga kuan guys istorya kay nakabalita lagi ko na ay nagbalita lagi na dari nga na ay ning chat ni Jang nga gidaot ko. Grabe na pud no. Na mga tao nga na ba nga daoten ka para malimpyo na sila ba ana. Manang ang Ginoo ra jay mo kuan sa katong nang daot na kanang karon magun guys Paskuha si Papa Idi wala ka trabaho na kay bawo naman jud ang mga tao nga si Papa Idi wala makatrabaho kay mao lagi na siya allergy isa pwede sa dagat isa siyempre mawad-an jud mi og kanang sa makasweldo na sa nakuha sa 13 month igura pud na magibayad sa mga bayranan nga na ba na ba may mga obligasyon pud nga bayranan. Diya, malagi to guys na kabalita ko nga ingana. Gidaot lagi ko ni Diya ingana. Pero sagdi lang kay saksi man ang Ginoo. Saksi ang Ginoo guys sa mga tao ganing dili mga tao guys sa nagdaot na guys. Kay naay ni nga dari nga niingon si Diya nga naalay ko ni gimisit nga na nga kung grabe na pud kuno nga na. Nakakita man siya na nga dili ko ingana. Di ko katuong. Di ko katuong nga to kuno ilang gi istorya ba kay kuan lagi kanang kakaila siya na nagunsak ko ana ba. Diya ingato day ijahang i-chat nga pangdaot. Sagdi lang kay ang mga tao bitaw nga ingana mga tao kanang nang daot guys. Di na siya mag kuan sa iyang mga pangdaot na kay ang Ginoo nagtan-aw. Diya, sige lang padadon lang upang daot kay mas daghang grasya nga moabot sa tao nga gidaot. Muna tinuod. Kanis siya guys, kuan ni siya kanang ang gitamnan dari ba para magbitay dari mga kuan. Mga has nga bitin para og may musud. Kita sila sa mga has nga nagibitin ba. Kay urog na imong ari-dari nga magbalita bitaw sa sunod mutanaw man kada ni isang vlog adto na laman ko balitai kay ang Ginoo na lamay mo bahala sa mga tao nga nagdaot na mo kanang kailangan Ginoo nato guys ug unsa atong kasing-kasing unsay atong gibuhat daotan ba og di manang
Padadon ratas at kuan guys. Tamang daot sa isig kataw. Dapat gali karon panahon na magbag-o na anta kay murag daghang kadug mga kuan ron ganang mga talagman nga na ba. Diya. Mas musamot man nino nagatuhang mga kuan guys ug mang daot ta. Manang yan tamang daot kay rong happy gatihang kasing-kasing happy gatihang huna ba makatug tag maadyo. Kay ikaw nga nang daot makahibaw tong imong gidaot kay katong imong gi-report pod ang imo pong gisultian nga close pod na manang mo report po siya na kay nakaila man siya na nga unsa ko. So manang lisod kadyo mag salig sa tao ron kay di man jud siya makapageng kay mo sulti man jud siya kay bawo man sa iyang batasan kay bawo man kung unsa ko ka matinabangon nga na unsa ko ka maluluyon manang di siya katuo sa iyang pangdaot na manang sagdi lang kay ang ginuray mo kuan nimo sa imong gibuhat. So mao to guys kanang Merry Christmas. Dapat happy ta guys bisag galig na ako gipaminaw. Pasensya nga nagsingos-singos ko kay kanalagi ko sinus. Unja napod jud koy ubo. Kanang pasensya na kadtong nga usay mo singos-singos ko sa akong vlog. So mao to guys kanang wad-on nato atong mga pagdemot atong mga ka naman si mga tawo nga kuan sila kay nganong ingani nami tungod lang ni sa Ginoo guys nga gihatag namo nga naa mi kusina nga na di mi makaluluoy ba kay na may uban nga gusto jud nila nga makaluluoy ra jud mi hangtod sa hangtod nga ang Ginoo di man mag kuan di man ganahan ang Ginoo nga makaluluoy ra jud mi. So manang gihimog instrument ninja si Ma'am Bisminda tanawa guys o nindot na kadug ang mga kusina. So kusina pa lang na siya guys. So manang ato lang gi basta Diyos tanan. Ako guys ug nay masakitan kong hilak ra jud ko harang yampo sa Ginoo. Sakad nga niabot ko direk sa Cebu guys siguro 10 times na ko ning hilak. Kanang pasakitan kog istorya mo hilak ra ko pero di na ko mahilak ron kay kanang mulaban na ang Ginoo guys manang asagdan nato ng mga tao nga mangdaot. So mao to guys kay taas na budget kaado ni ang video. Advance Happy New Year og Merry Christmas ng tanan guys. I love you all. See you in my next video guys.